What's up mga bugok? This is Oxygen Net. Let's go, go, go! Nami karon kay aron dili patyo ng wakwak. Kung dili mag-vlog me. Laag mi karon. Kay basta mag-vlog ko, kabalo na gyud mo kasi padulngan na. Kaon gyud na. Ug di mi malipat. Nangita pala ibig kasi kaon na ni basi maabtan na pud mo ba. So, dato to kayo ni. Bante na tagay. Gutom na. Larga na. Mangita tag. Di mi mangita wakwak ha. Mangita ra mi kaon. So what's up mga bugok? Dito kay view. Oh? Sabah pala ni break ay. Awa. Indot kay mong dalan oh. Ay kay primero dot. O di ba, Choy? Balag mo tug dalan basta ikaw dot. Kaon kita, magkakaon ng taron. Bante na nay, balag sa kalayo. Indot ang view pero adalan na yampag na. Di po Choy ni. Dito dalan yun. Saan naman eh, gutuman. Bante gabon. Okay. Bagi pili ni, abot na kag. Dire ko pili ni, mapaka ni dire. Pangita tagpatakdan dire ba. Ala, natawan yung dalan. Nagane kay Saminto dire. Pag lusungan naman